King ang tao matrap ka sa kaanindot sa kalibutan sumala sa imong nakita. Usay ang tao mingon man nga pahimulo sa tabran, oy, kay nindot kay kalibutan. Napangutan ang sa klase nga pagpahimulos, kana bang ikaw rin nalipay? Or kana ba kami ka nga magpahimulos ko ning kinabuhi tungod og alam sa Ginoo? Naduha ra man na ka aspeto. Kay mga tao nga total mga matay matagkaran pahimulos tas kalibutan. No? Usay na pay joke sa tao kay sa langit walay bear. Kay sa langit walay tanduay. Kay sa langit walay droga. Kay sa langit walay unsa na lay himuon nato nga mga resa. Makaigsunan. Ang taong naikaalam, dili na siya dapat mag-usik-usik sa kinabuhi. Amen. Ang taong tinuod nga naikaalam, dili niya dapat usik-usikan niyang kinabuhi.